mong panahon ron? Saan yung panahon di? Kaya ready na ra ba kayo ko? Matubos akong kaumahan karon para maglampas. Grabe na tong bugang karon. Ah, kita dapat? Ah, parang dito. Uy! Sama? Ako magilang estudyante. Ano kung sama na siya diyan? Tuwad naman na. Oh no! Alas, siya lagi. Estudyante rin na ako. Sakit ng bataan na din ha. Uy, sir, ikaw man di ay na. Maying adlaw din ha ah. Sus, maya pang adlaw. Kaya perting nindota. Di pareha sa gugma sa ako ah. Perting na yung ngit-ngita. Bisag unsay kanindot sa panahon. Apilan pag mong hugot-hugot nga way nada. Way nada? Sama raman na siyang gugma. Akong gibuhatanan para malipay siya. Pero akong gugma daw sa iya, way nada. Tungod kay katunga ra. Kakuya ba ng katunga? Nada ingon ana. Naaman daw, ingon siya. Para so nakita niya sa kita. Ah, kababaw ba sa iyang rason oy? Klaro atong sa TV ra nga di tinuod. Mao lagi daw. Sama daw akong gugma sa TV. Nindot kayo ang salida. Pero wani mo dam ha. Nebran out ra. Unya og libran out unsa kay? Ingon pa siya. Okay daw kuno dayon. Kung bumalik ra. Kay maapas pa. Pero og dugay na. Aw sama ra na sa gugma. Mag-oni mo. Lahi na istorya. Nah, mausad. Sige sir, kuadto sa ako kay maglampas pa ko sa akong kayutaan. Ikaw sir, aha man kapadulong. Matulong ta na ko sa iyang heart. Pero gibasted man ko. Kay di daw ko smart. Grabe na ba maestro ka, pero dili ka smart. Basin ganahan siya globe. Sakto gyud ka. Gusto siya anang kwartahan aron malibot niya ang tibok kalibutan. Naayaw ana sir oy. Wala jud nay nada ng bayhana na. Wa di bitaw nada, pero ang akong gidamgo siya ra. Gina sir, biyaan ta na ka kay para makasugod na ko dito. Maayo pa ka kay makasugod na. Kami unta magsugod naman to. Pero mibiya man siya sa ako. Diretso. Aw, ingon to sila ug naay mamiya, napoy mo abot. Naana bitaw ni abot, pero akong gugma, nisamot man hinunog, kagubot. Ha? Naunsang kahimtanga? Nagtuo manggod ko nga siya na ang akong ipaabot. Pero pag ando, siya, dito sa among silingan, ni dot-dot. Ikaw sir no, makatawa lang ko nimo. Sige na yun, maadto na ko aron, makaadto po ka dito. Aw, tapad ra batag yuta sir. May patong yuta, nagtapad. Pero
iyang gugma ka na ako, pila kamilya ang kalayo. Eh, tama ka, sir. Adto na ta para na ako'y kauban mang lampas. Sige, ha? Kapoy naman ko. Hindi naman hanganga. Ay, sakto gini itong padulngan. O, sir, sakto. Nadiha sa unahan. Ay, sakto yun ay. Sama ra guna sa iyang gugma. Pagtuon ako, nga sakto na siya. Pero iyang tanaw sa ako, di daw ko enough para sa iyang mga luho. Lisod pud, sir. Kanay mo ka drama, biyaan gid kaniya. Mabiyaan? Aw, gibiyaan na bitaw. Nilampas ra na. Kana sa bugang imong kasakit. Pero di na ako ibuhos ang tanan kay ako raman gihapon ang masakitan. Sakto gid na, sir. Magbilin pud ka. Sa gugma, magbilin ko. Pero sa bugang, di na ako bilan. Kay basig inigbalik na nako, mudaghan. Mao jud dapat imong hinluan. Hinluan? Sama ra na sa akong gugma. Ako na maghihinluan akong kasing-kasing pero nikalit raman siya og nitubo og ni salingsing. Baka true love yarn. True bitaw akong gugma kaniya. Pero ayang gugma sa ako false na. Aw, dito na lang ka sa multiple choice. Kay daghan kay kapilian. Daghan nito kapilian. Pero ang problema, kay none of the above, ang iya ha. Asol ba na, sir? Oy, magpadayon na ta kay duol na. O, sir, naana. Niabot naman di ay ta. Nakaabot? Tama naman na siyang gugma. Nakaabot kita ko siyang heart. Pero siya raman gihapon ang ni depart. Taysa, sir. Ug papilian ka sa bugang o sa gugma. Aw, sa bugang. Kay sama raman na sa tinuoray nga gugma. Ako yung tarungon o ako siyang tarungon og lampas. Aron ang iyang gugma sa ako dili mulayas. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap